Aton ba ka tani artista no? Amot lang nya. Gitry naman nato tong tanan, di ba? Nya, asa naman tong direktor na to? Amo to gasa na to ganiya ra tong pinaabot. Ano pa direct? Pangalan na to? Amot kisa direct nimo ikaw nagkuha na to ganiya nagila-ila mo ganiya ako yung pangutan mo. Nakalimot ko ba? Nya kay pangutan nimo. Naamang ka ganiha. Wa mo ko nang tanan sa pangalan niya nga ikaw may nakatubang sa iya ganiya. Pero pamilyar yang naong. Pamilyar sa imo yang naong. Pura mo makita na ko siya makailag jud ako Asa siya. ka to? Dili man to yang giingon nga set up. Nya asa naman ni karon ganiya ra tag pinaabot diri. Unsaon na to ni? Tag maulanan taron no. Pero di man pud pwede mohawat adere kay moabot to. Ug maabot to wala. Nakalakaw ta, mapalaw siya. Oh. Nana man lagi nitong ipaabot to. Mao man niyo. Ganiya tag pinaabot na man. Sir, Oh, asa so ganiha ra mi paabot diri sir. Duha na mo, upat naman to. Padulong pa tong duha sir. Sige. Kami ang naguna. Pasensya na, dugayan ko kay... ganiya ra mi diri ba? 2 hours na sir. Napa ko gipang fill upan nga paper sa opisina ba kay... First time biya namo karon sir nga mag Gani. mo acting ba unsa may role So, kung sa man, nakauna-una mo nga mag-artista yun bro. Oh, sige do gyud mi Ato ba ko dai mi dili mi gusto no? Ganiya kay ni ba? Dili na ko mangita klain pa ba? Gusto Pero- ko kanang porsigido yun, kanang gusto yun niya. unsa may concert unsa may kanang concert setting nga to kanang about basta love drama horror at pinatyanay unsa Basta man i-try kay tamo ron, this is your example demo sa taron demo murag. sa ta Sige. Paon na ko inyong capacity or kalidad sa pag-acting. ang highlights na sir paano mo highlights Oh, basta tanaw na ko kung makadawat bigit mo sa kuan. So, Nya ko tong duha nga moabot. katong duha sir nga maabot unya ra to, bithalod na to sila kay na kamo may nauna din sa first come first serve ni. unsa may siya ako unsa Ano may Asa, kulang ni? unohay unsa yung relasyon ninyong duha? amigo best friend Ig-aga or unsa? ay igagaw Ig-aga igagaw ba tanong papa ni mo papa na ko igsuon Ig-aga ra mo. Okay, Gibart. Okay, mo ni mong Nya buhaton. unsa man? unsa may role nako Unsa mayroon na mo? Punuhay na kay iingon sa iyaha nga feelings. feelings Kung ba mag-confess? love Oh, kaya i-share ni mo unsa imong pagbati siya. So, Sige daw. sa Try na to, be. ready ay unsa may action unsa may something or muhagbay ka. Ikaw na bahala Oh, kung unsa imong kuan. Ano nga kay para ma Kay kuan ba ni? Karon nga adlaw ipatan-aw ko ni dito sa master director tapos kung ma-approvean so pwede na mo final kuan. Yeah. Gaw ha, tabi mo. Pag action, fight, begin. Action. kabalo ka Unsa man daw? akong gibati dili mabikti Pag sure dira unsa man imuha? Tarungan nang unsa man ka nag-act ta Asa man yung kuan? Tarong nga ba? Ini yo. Kabalo ka as. Akong Uy, uy, ikaw ra ba ta mura mag naglain kay panahon no, nagulan no, nya magsige kay Dili man na tinuod. Ano na iagaw mo? Dili man na tinuod. gani. gani nya. Kamera ba oh, nay kamera. Mga artista mo, o. Ako magartista. Tarong nga ba? Nya mo ka kwandra. Sige, usabe. Ay, wait ani ba? Di kita. Ay, sila naman din na, oh. Ayo, sila nang di ay. Patay ta Tara, dali. Bian ta. Kabalo ka as. Uy, kay lain kay bawo nya. Kilatan ta ba mag-agaw ra ba ta? Acting ra ni ba? Una ang acting ra Mas ni. ginag-acting na no. Nabi ni gilag acting nang. Musukol man kag direct. Dili lang mo mag-artista kung ingon ana. Boss, good morning, boss. Ay, Tatawa. tong duha ka ba nila? Tatawa. Lain kay panahon no. Amo tong duha? Sige, lingkod mo dire be. Tatawa ila. Tawag ni Ikaw manggod. kilatan pa. Kilatan, say kilatan atik ra manggod. Ismag. Tatawa. Di na inyo unta ibiskit ay artista. Stan awal mo. Nya magkinana ka nya ulan na nya magkilat-kilat nya. Kilatan mo tang acting. Lain magay nang mga ano uy. Okay ra sang mag-acting ka nga. Bung duha diha. Labon bitaw kaniya pa kuanon mo. Musukol man gud kag Victor. Balo bitaw Ilong ka sa mo diha. aun. Sabay. Asa di mo sila dra. Ay di mo sila dra. Ah, mo ni yung buhato na. Kuan, kumbaga. Boss. Usa. Kami may nakaubos. Kaniya dako kay kung time sa inyo di ninyo tarungon. Tarong mo naman Ako namo. sabi kay kuan sa na kung sample din duha. Asa di agad. Kusugisa na sila dra. Ingara gud mi nagpaabot boss. 3 ka oras.
Last na lang boss, taga-ilang mig chance. Laro muna na mo. Okay, kadali Kunya na gud nagaw diri lang sa gugagaw. Tanawon sa nato na sila ba? Maluoy ka ba? Kamhana niyo. Boss. Kunya na lang gud nagaw. Musukol man gud. Kunya na lang kanino sila sa kanimo unang ano. Bakit nagdali ko ba? Dili lang ba side ka mo? Silo alang gud pauban boss. Paabot gani kay kamo sunod. Sunod gani ba? Kami lang sa unaha tingali boss kay. Gani harag mo. Ali sa dirigaw. Bantay ka boss ha? Ikaw mo lagi sunod. Di daw bi. Niguran ti ka. Kami ba sa man among buhaton na neron diri. Pagtanaw sa gula na ilaha dira. Pagka-artista. Ay musik saba lagi diya kay maka. Ano pa namong buhaton na neron? Sa acting ani himo na mo. Okay, try na ko yung mga person ninyo is kuan. Kumbaga mo hagbay ka sa iyaha. Same sa ilaga niya walang mo kaabot. Yan na oy tanawa. Pagsaba sa diya pa. Kumbaga mo hagbay ka sa iyaha. Ato man ta nga. Tapos masuko ay kaning mura kag manguyab sa iyaha ba. Yun na lang sige first move na nimo nga. Boss, amuhan lang na kasi, boss. Pagbati ha. Sulti ka sa pagbati. Sige. Ready, mo yung pa action. Begin ha. Magbay ra kasi awan ako lain istorya. Yan nga. Mana ka ba nga kabalo ka? Ato ka. Ano sa pangalan nimo dai? Grace mo. Ah, Grace lagi. Kabalo ka Grace ugad pa sa una. Amo man ang asin Mura boss. kag manguyab bud siya. Boss, amo man ang asin. Paghulat ba? Gitarong pa nimo gani. Pagpaabot dira. Pagilom lang. Ano na sa laro di ba dito? Action. Grace. Sa man ni mo boss, sa man ni boss nga. Una yun man ni mo nga igsoon ra man mi. Ay nagkuanta ba? Boss kay hagsoon ra mi. Igsoon mong duha? Oh, igsoon man mi nga no imo mamingin anaw ng motor nga. Dili man ako tinuod in taon. Shooting rata ba? Kuan ra ba? Unsa ni? Bisan pa boss oy kay lahi ra gyud oy awkward kay boss kay igsoon ra mi. Karte ba nimo ati oy? Saan yung pag-artista? Kisa rin, pag-artista mo dili. Pag artista mo. O dapat ito ng baton, dili man ako ay kasi tinuod na. Sige, sige, sige. Tanawa. Paminaw ba unsa ikon sa direktor? Sige ha, last na niya. Murag ako tag baton boss. Oh, ayaw ninyong isipan nga kuan kay acting ra ni dili man ni tinuod. Sa Paminaw lang gud sa ilang pa. Imbis nga para sa ato Paminaw lang ba? kilom sa dabo. Sige, sige. Right, Pero sa yun kayo na. action. Grace. Ay, ijo ko boss. Ay, sa lain na pa ni boss. Di ijo ko boss bala. Di ko eh. Igsoon ra mi lain kayo. Ay ate. Di ko Kuan na- ra ba? Unsa ni? Nag-shooting rata ba? Di Di man jud pwede tinuod. gid, pwede kay. Sabi ni boss lain lang nga role boss. Pwede lang nang inani boss. Kay, Mao ni nakabutang sa manual ba? Lang mulaktaw ta. So pwede pagka-artista. ram na boss kay lain kay boss. Ihatag na sa mga boss. Karte ba Ikaw nimo ulit ate? kay kag sin tapos di ka ka. Sige, di asa mo mangit ako na una ko. Kamo be. Tarong nga ha. Kasi na gyapon na ato. Unsa may roll gyapon direct. Lahi na nimo. Oo, mga god. Pastang kuan Apa na. sa mo ba? Saba sa daw mo diha be kay dili man ninyo ang sin karon. Ye pagilom na mo kay try na mo ni. Kuan. Direct unsa may roll na mo direct. Usab nimo wala. Lahi na. Lahi na. Aw kana maayo na kay Good, lain na. na. Gaw no, lain na gaw na okay ra kay gaw. Kayo. Okay kayo na. Tarong na to, tarong Sige na. sige. Basta lain naman ka. Kain po kito. Kung once nga di gyapon ni makuan pasay. Kita unta. Ay sa mo sa Apa sa mo ba? Pag once nga di ni makuan ninyo ron ha. Lain naman ka na. Sige. Sige, kuan ha. Sige na direct. Unsa may kunan ni direct? So, give heart. Oh. Gaksa si Sila Ashley. naman dawat ron. Ana. Oh! Gaksa si Ashley ba? Sige, gansaran gyud. Sumbagong na ka. Unsa man ka? Gakso na. So kita kani kumaw kita kani. Unsa na to pagka-artista? Ikaw na tabalain kayo. Artista mo mga kuan na mo. Direct. Natanawa. Hoy, direct. Hoy, Hoy. kanang bams nimo. Okay, go. Direct. Hoy.